Mayong adlaw kanatong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo. Ug welcome nining atong hamuo nga pamalandong nining ikalima nga Domingo sa Kwaresma, Abril 3, 2022. Ang atong first reading gikutlo gikan sa libro ni Propeta Isaías, chapter 43, verses 16 ngadto sa 21. Unya atong Salmo 126, versikulo 1 ngadto sa 2, 2 ngadto sa 3, 4 ngadto sa 5 ug unya 6. Ang ato ang second reading sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos, chapter 3, verses 8 ngadto sa 14. Unya ang atong ebanghelyo mauman gikan sa ebanghelyo ni San Juan, chapter 8, verses 1 to 11 nga mahitungod sa babae nga nasakpan nga nanapaw. Naka-remember ko sa paambit sa akong teacher sa theology. Naghisgot siya nga sa karaang panahon, dunay practice ang mga tao sa komunidad. Nga kumaabot na gani ang mga disorders, mga problema, ang mga membro sa community maghimo daw og ritual ngadto sa mga Dios-Dios. Unsa ilang buhaton? Magkuha sila og kanding, unya ritually ilang ilasdak ang tanan nilang mga problema, kahadlok, kabalaka niadtong maong kanding. Ug unya ang kanding ilahang iadto sa deserto hangtod nga mawala ang kanding o kaunon sa mga wild beasts dito sa deserto. Nagtuo sila nga mokato ang pamaagi sa pagpapha sa dautan violent nga kinaiya sa mga membro sa community. Kay bakwion man sa mga Dios-Dios ang paghasol ngadto sa mga community tungod sa gihalad nga napi nga kanding didto sa deserto. Matod pang maigsoon, gitawag kini siya nga scapegoating mechanism. Ug matod sa usa ka philosopher nga ginganlag René Girard, kasagaran sa mga katilingban sa una ga-practice anang scapegoating mechanism. Ug gani sa pagdagan sa panahon dili naman kanding ang ilang gamiton nga ihalad ngadto sa mga Dios-Dios, kundi tao na, human sacrifice. Nga kung doon na ganay kagulyang sa community, mangita de silag someone gikan sa community or from outside the community, kadtong mga tao nga tan-aw nila lahi, weird, o motoy ilang kuhaon ug ibutang nila ang tanan nilang pag-blame niadtong tawhana. Unya dalhon nila ang tao ngadto sa pangulo sa ilahang sa usa ka religious leader para nga i-approve ang ilahang pag daot aning tawhana nga mo'y hinungdan sa kagulyang sa katilingban. And then they perform the human sacrifice. Ang community sa mga Hudiyo nagpractice pod niining scapegoating mechanism. Busa ang atong ebanghelyo karong adlaw mahitungod sa babae nga nasakpan nga nanapaw nga gidala ngadto kang Hesus, usa ka typical nga example niini. Nakahibaw ta sa konteksto nga diha sa pagsangyaw sa atong Ginoong Kristo, natigaw ug nahasol ang mga skriba ug mga parisiyo. Kay ang ilahang hypocrisy nadayag man ngadto sa katawhan. So nangita sila og someone whom they can project their collective guilt and anxiety. Ilang gisurbilan sa kinabuhi nining usa ka babae hangtod nga ilang nasakpan gyud sa akto nga nanapaw. Ug perfect gyud siya nga tawo nga mo'y kakapahimungtan sa ilahang mga guilt sa ilahang kaugalingon. Then gidala nila ngadto kang Hesus. Kay si Hesus magtutudlo man sa templo haron ma-legitimize ang ilahang pamaagi sa pag-maintain sa social order. Apan ang atong Ginoong Kristo wala mag-support kay kini nga pamaagi
duna man siya demonic character. Kanang dunay himuong usa ka biktima. Hinunua, si Jesus naghatag hinuon og lahi nga model sa pagkeep sa kalinaw sa community. Kaning gitawag nga modelo sa pag-angkon o sa pagpasaylo. Gitudloan ni Jesus sa mga Parisiyo nga ang kuna ng inyuhang pagkahipokrito. Ayaw ninyo nag-idatog nining babae nga makasasala. Kay kining babae nga makasasala, duna sad siya kaugalingong sala, duna siya kaugalingong kapasayloan. Apan ang kuna usab kanang inyuha. Busag giingnan sila ni Jesus, si kinsa katong walay sala kaninyo, mo'y muuna og bato kaniya. Ang mga amahan sa simbahan, mga igsoon, nag-imagine sila nga ang gisulat ni Jesus sa yuta maong mga sala sa mga Parisiyo. So nakurat ang mga Parisiyo pagkakita nila nga nagsulat si Jesus sa yuta sa ilahang mga kasaypanan. Kay sa paghimo ni Jesus niadto, iyahang gisumbalik kining negative nga energy sa scapegoating violence ngadto sa mga Parisiyo. Og nakahinuklog kini kanila mga igsoon nga makit-an nila ang ilang kaugalingon nga mga kasalanan. Diya sa atong unang pagbasa, ang Ginoong Dios naghiskot man sa kasanatian sa Israel dito sa Ehipto. Gihisgutan man sa Dios ang mga milagro nga iyang gihimo, ug dugangan pa niya paghimo og mga milagro bisan kon ang mga Israelita nakahimo sa ilang mga sala. Apan sa usa ka panglantaw, usa kini ka pahinumdom sa katawan sa Israel nga angkunan ninyo ang inyong mga kasalanan. Like na priso mo sa Egypt tungod man sa inyong mga kasalanan. Ug ang inyong mga generations, later generations na priso sa Ehipto tungod man sa inyong mga kasalanan. Mga kasalanan nga gasimba kamo sa daghan nga mga Dios-Dios. Nibiya kamo sa Dios ni Abraham, sa Dios ni Isaac, sa Dios ni Jacob. Daghan silag nawong. Sa laktod nga pagkaistorya, they were also adulterous sa ilahang attitude sa pagsimba sa nagkalanlain nga mga Dios-Dios. Kasagaran mga igsoon, sayon alang kanato ang mag-blame sa uban, imbes nga atong angkonon, dawaton ang gibug-aton sa atong kaugalingon nga mga kasalanan. We satisfy our troubled conscience pinaagi sa pag-project niini ngadto sa tao nga atong giila nga dakong makasasala sa atong pamilya o sa atong katilingban. Manlibakta ngadto sa uban. Atong i-expose ang dautan nga kinabuhi sa ubang tao aron i-deny ang atong kaugalingon nga kadautan. I-marites nato ang mga bikil sa kinabuhi sa ubang tao o kita dili mulingi mutan-aw mudungo sa atong kaugalingon nga mga kasalanan. Atong hinumduman mga igsoon nga kini adunay usa ka dinautan nga kinaiya. Kini nga klase sa subculture nga niya sa ato karon. Duna siya demonic character. Therefore, we have to stop it. Ato kining undangon mga igsoon. Kay wala gyud tinud-anay nga paghinulsol nga may tabo nini. Kay ang ubang tao man ang atong gitan-aw, dili man ang atong kaugalingon. Diha sa atong ikaduhang pagbasa, San Pablo, wala na niya giblame ang mga Hudiyo. Nga sa iyang pagka-Hudiyo nahimo siyang persecutor ngadto sa mga Kristiyanos, kundi giangkon kining mangit-ngit nga kadautan ni San Pablo. Iyang giangkon ang iyang pagkadautan sa miaging panahon. Ug iyak kining gihalad ngadto sa nabanhawng Ginoong Hesukristo. Busa nag-ingon siya, ang gihimo ko maong paghikalimot sa nangagi ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo ko aron makaabot sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti nga mao ang
tinawag sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Dinhi makita nato nga si San Pablo nagpatalinghog siya sa mga pulong nga gibungat ni Jesus ngadto sa babae nga nag-ingon, lakaw na ug sukad karon ayaw na pagpakasala. Ang Kwaresma mga igsoon maong panahon sa pag-angkon, dili sa pag-blame. Gusto sa Dios nga atong i-acknowledge ang atong kaugalingon nga mga kasalanan aron ato kining ma-let go. Kinahanglan atong istoryahan ang atong mga kasalanan. Dili nato i-deny ang atong mga frustrations kay dunay mga panahon nga ang atong kaugalingon ug ang atong mga prinsipyo dili na epektibo. Ug sa katapusan ato kaning dal-on atubangan sa atong Ginoong Jesucristo diha sakramento sa pagkumpisal. Ug diha sa atong kasing-kasing madunggan nato ang Ginoo nga nag-ingon, lakaw na ug sukad karon ayaw na pagpakasala. Ug maangkon nato ang kalipay nga gibati sa babae nga gipasaylo ni Jesus sa dihang muawit kita sa atong salmo responsoryo nga nag-ingon, ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato napuno kita sa kalipay. Si San Pablo mga igsoon, kung wala pa niya ang kuna ang iyang kadautan o gihalad sa Ginoo, dili kini mapasaylo sa Ginoo ug dili makahimo ang Ginoo og dagkong mga butang nganha kaniya. Dako siyang makasasala apan tungod kay iyang giangkon atubangan sa Ginoo, nahimo siyang dako usa ka dako ug banggiitan nga santos sa atong simbahan. Dagkong mga butang gayud ang gihimo sa Dios diha kaniya ug bisan kita karon nabulahan sa iyahang mga pagsangyo. Makita ba nimo imong kaugalingon nga usa ka dako nga makasasala? Ang kuna kana dalha sa tubangan sa atong Ginoo sa kumpisalan ug ang Dios maghatag kanimo sa dako usab nga pagpasaylo ug mahimo ka niya nga instrumento sa mga dagkong butang ngayang himuon alang sa uban, alang sa matag pamilya ug sa tibuok simbahan nga mao ang kaluwasan kanatong tanan. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel and please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.